Kani mga bay kung genuine gyud ni, mamilyonaryo gyud ning atong igsuong mananagat nga taga Sultan Kudarat. Nakakita man gud ni siya og ito ang ambergris o kanang suka sa sperm whale o balyena nga perting mahala. Para sa kompletong detalye mo balita ani si Ian Melesio sa The Freeman Banat News. Mura og nakaigo og jackpot ang usa ka mananagat, human niya napalgan ang maisip nga sama sa bulawan o gold nga suka or sinuka sa balyena. Kay gituhan man gud ni nga milyon-milyon ka pesos ang kada kilos ambergris. Ang video uploader nga si Steward Ninang niingon nga ang ambergris nakitaan sa iyang uyuan niadtong Biyernes sa udto. Padung na daw pauli ang iyang uyuan sa dihang nakitaan niya ni nga naglutaw diya sa lawod sa kadagatan sa Libak, Sultan Kudarat. Tungod kay dili niya kaya, nangayo siya og tabang sa mga silingan, gibaatan nila ni og pisi og hinay-hinay nga giguyod padung sa Daplin hangtod nga naabot sila sa Fishport. Lahi daw kayo og baho og kolor ang ambergris nga gitawag nila karong floating gold. Ang ingon ni Steward, nibagtok na daw ni og bugat ang suka sa balyena o sperm whale. Milyon ang presyo sa kada kilo aning ambergris sa merkado kung mugawas sa eksaminasyon nga tinuod gyud ni. Kay usa ni sa pinakaimportanteng sagol sa paghimo og mga mahalon nga mga pahumot o perfumes para dili dayon mahupas o mawala ang baho sa kahumot. Gidala nila ni sa Libak Fishport o gipaabot nga tan-awon sa mga taga BFAR o DNR aron matan-aw kung tinuod ba gyud ni nga ambergris. Abot og 200 kilos ang timbang sa maong suka sa balyena. Para sa One Balita by Ian B. Melesio sa The Freeman Banat News.